day vlogs ne. Mamilo ta karong adlaw. Ikaban kita sa atong inahan, kinaghanong trabaho sa atong inahan. So, tabang jud ta. Mamilo. Eh, si mami, trabaho ko man. Mamilo, kita dapat. Balik. Kita dapat. Hanggang yung pagpupulo na pa sa sunod. Abot na sa kuan ato. Habang tagdamit guys. Slowly guys. Buto-buto-buto. Kaya ang snacks. Ay snacks na po guys. Guys, ay kayo mo. Nakuhan lang sa dito. Kapuyo na mo urong. Tabang ba sa buhatin sa tulihan. Apay trabaho si mami. Ito sa ako.